Nak, diri ara ka ha kay mangita sa kugsudan. Sige, ma. Dili magkiat ha kay mulakaw sa si mama. Ma, balik ba yan, ma? Kay gutom na kayo, ma. Magdula na ko dito sa unahan, ma. Gutuman na. Wala, may sudan sa balaybay. Hala. Hala. Si Spider-Man lagi to. Sa salida raman ko kita atubay, pero karon nakakita na jud ko. Nindot og timpuron. Pabor kay ron sa kawat. Ha? Nagunsa ka si Spider-Man diri no, naabot lagi ni siya diri sa mua lagi. Gwapo ani, sundan ako ni siya kay superhero ba yan ni siya. Asa kay daghan og manok diri be? Sa unahan ko be. Hala, asa man to si Madto, sundan ako be. Uy, nay baboy. Pero time sa dili man ako ni madaog. Manok ra jud akong pangitaon sa unahan ko be. Dakuha man di aning babuya. Di na ko ni makaya. Hala, nagunsa ka na si Spider-Man diha ba? Nagunsa ka niya ng baboy. Dili man ako ni madaog koy sa unahan ko be. Dik, dira ka dik. Halalainan, nag-rocket ni Spider-Man ron sa una. Tigluwas man na siya bay, pero karong kawat-kawat naman. Sundan ko ni B. Ay, ito oras si Spider-Man ko. Kini, daghag manok. Panudan na jud ni. Daan palagi ko. Manok yun ang tuyo ni Spider-Man. Bunalan yun ko ni Ron. Kasayang! Pusog kay managa ng manok! Kawatan day ka ha. Kawatan ng kagod. Agoy! Bullshit, magay! Nak! Ma! Nga nung imo makugipuspusan! Nga nangita makong panudan! Ayaw ma! Bullshit ka!